Oras sa DYHP alas 5:12 sa kahaponon. Headlines. Unuhan sa ato mga balita, konseho sa syudad sa Subo nagpakisayod na sa gihimong preparasyon sa kagamahanan sa Dakbayan labot sa El Nino phenomenon. Seguridad sa ASEAN Summit pahugtan pa subay sa pagkatap sa libuan ka mga security personnel sa maong higayon. Dulan 400 sa mga sospetsado na dakpan sa PRO 7 sa usa ka semana nga anti-criminality operations ug pagkasakmit sa kapin 4 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga drogas. Mga fire victims sa Dakbayan sa Mandawi sa Barangay Pagnaan nakadawat na og hinabang pinansyal. Samtang kanhi Kongresista Zaldico wa na sa kustodiya sa Czech Republic. Mga katamang headlines. Sugbo ka Bisaya ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos mohatod sa ato mga balita news updates. Adlaw Martes mga kasama Abril 29, 2026. For April 28. Tulog na lang mga kasama, ipahigayon na ang Health and Wellness Day Medical Mission sa DYHP IFM, kauban ang Unilab, kan umaabot Mayo 1. Ato mga habal-habal drivers, PUJ ug modern jeepney drivers nga nagpaminaw karon, wala palista mo og i-avail nato ni priority, no? Ang ato ang mga motor taxi riders, habal-habal drivers, PUJ ug modern jeepney drivers mga kasama apan kuno tay mga slots nga available ato pod ning itanyag aron makapahimo sa dako ka kalihukan sa DYHP ug IFM kauban ang Unilab karong Mayo 1 Labor Day. Naminaw sila mga radio karon 612 mayong hapon atong tanan. Ingon man sa ato mga overseas Filipino workers OFWs mayong hapon. Kumusta yung kahapon nun karon? Labi na kay panikay-sikay na usab, paingon ng panihapon. Sa mga detalye na sa ato mga balita, gumikan sa El Nino phenomenon, ang konseho sa syudad, nagpakisayod na sa gihimong preparation, labot sa maong El Nino. Kasama mo sa balita Radio Man, Eli Bulunos. DYHP. RMN. Report. Nagpakisayod na ang konseho sa Sugbo sa gihimong preparasyon sa kagamhanan sa Dakbayan labot sa El Nino phenomenon. Kinitukod yan sa natin sa syudad, ilabinas bukid ng mga barangay ang naglagiting nga kainit sa panahon. Ang City Council pinaagi ni Konsehal June Alcover, niawag sa buhatan sa mayor, pinaagi sa City Agriculture Department o sa Cebu City Risk Reduction and Management Office pagduso sa preparation o intervention measures ni ini sa konseho. Submit their preparations and intervention measures for the dry season and the possible worsening El Nino. Si Konsehal June Alcover sa samang kalambuan, ang City Council pinaagi ni Konsehal Francis Fares mupatawag og executive session labot niini. Pagtubag sa mga pangutana o kung sa angin buhaton regarding sa nagpadayon na nga El Nino. Si Konsehal Francis Suarez ang executive session nga giragda sa konseho unya sa Mayo 26 mag-imbitar sa mga representante gikan sa City Agriculture Department, Cebu City Risk Reduction and Management Office ug uban pa. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong radyo man, Eli Balanos, DYHP Tatak RMN. DYHP. Radyo mo nationwide. Ato oras sila 5:17 nasa kahaponon seguridad sa ASEAN Summit pahugtan subay sa pagkatap sa libuan ka mga security personnel sa maong higayon. Kanay Eri Boyles, Vanessa Peralta Buslon, Amarivan, Nicolette Boyles, Ola Boyles ug Minic Boyles diya sa Ubay, Bohol. Annabel Artes de Guzman, karon nga nagpaminaw sa DYHP. Umay hapon ma'am, kasama kayo watching from Villahermosa, Negros Oriental. Please ko paki-shoutout sa kumama nga si Wilma Kasipong na karon nga nagpaminaw sa DYHP. Daghang kayong salamat. Jan Alsola watching, maayong adlaw ninyong tanan din ha. Atong oras, alas 5:21 na.
Dulan 400 ka mga suspitsado nadakpan sa PRO 7 sa usa ka semana nga anti-criminality operations o pagkasakmit sa dulan or kapin 4 milyones ka pesos nga balor sa illegal nga drogas. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Dulaan sa 400 ka mga suspitsado na dagpan og kapin sa 4 milyones pesos nga balor sa illegal nga drugas sa nasakmit atol sa usa ka simana nga anti-criminality operations sa Police Regional Office 7 gikan Abril 19 ngadto na sa 25, 2026 sa Tibok Central Visayas. Sa dulaan 400 nga nadakpan, 179 niini mga drug personality sa gihimo nga hiniusang anti-illegal drug operations ug pagkasakmit sa 523.56 gramos nga gituang shabu nga mobalor ang tanan sa 4,036,208. Abaw nga ginaganon sa illegal nga drugas nga nasakmit ako kini og epekto sa supply sa shabu sa Tibok Region 7. Sa kampanya batok wanted person sa kapulisan nakasikop og 101 ka mga akusado sa laing kaso nakip na niini ang 15 ka mga giilang nga most wanted persons nga nagatubang og seryoso nga mga kaso sama sa murder, rape, robbery with violence ug drug related offenses. Samtang sa Operation Batok Loose Firearms ang Pero 7 may pakusog pa niini nga misangpot sa pagkasikop sa 16 ka mga tawo og pagkasakmit sa 26 ka lain-laing kalibre sa armas, usa ka granada o 41 ka mga bala. Lakip silang gihingusgan ng anti-gambling operations din 24 ang nadakpan ug maabot usab sa 12,699 pesos nga kwarta sa sugal. Lagila nasakmit si Police Brigadier General Arnold Abad, ang hepe sa Pero 7 midayeg sa mga sakop ug himugatan nga anga mao nga kalambuan. Kiniyahan kini sa prinsipyo sa PNP Chief nga mao ang bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Gipasalig ni Abad sa mga munupyo sa Central Visayas ng kapulisan sa Pero 7 dili malugak silang kampanya aron batukan ang mga kriminal alang silang seguridad. Kasama mo sa Police Regional Office 7 inyong radyo man Arbo sa DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:23 sa kapunon mga kasama. Nakahigala, karon samtang mga fire victims sa Paknaan Mandawi nakadawat na og hinabang pinansyal. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Moabot ang 74 ka mga pamilya nga nasunugan sa zone Tamati sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi ang nagkaroon atong ginabang pinansyal gikan sa lokal nga kagamhanan sa syudad. Matag pamilya nga hingpit nga naog daw ang pinuyanan atol sa sunog nakirot og tag 10,000 pesos nga ayuda samtang tag 5,000 ka pesos alang sa partially damage ang ilang pinuyanan. Base sa data gikan sa Mandawi City Social Welfare Services Office, dunay 49 ka mga pamilya nga hingpit nga nawad-an sa ilang panimalay atol sa sunog nitong Abril 12 samtang 25 ka mga pamilya usab ang nakanan sa sunog ang ilang panimalay. Subay niini si Paknaan Barangay Captain Marisa Tikling nagpasalamat kadto kang Mandawi City Mayor Jonky Iwano og sa CSWS alang sa pastos nga pag-distribute sa hinabang pinansyal sa mga mulupyo sa iyang barangay nga naapektuhan sa sunog. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ini Radio Man Ken Galinea Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:25 sa kahaponon, kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw naghambin mag mga sakay terong parahuna mag DTX 500 na matag adlaw. Dire kani siya tinikan sa paliyang nagsuhid sa insulin function. Pero imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Abay nam sa DTX 500 matag adlaw magkataba magkapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. May magaminaw sab na ni Linar. Kaming hapon ka sa mga Aida o Ma'am Elmi Monterde Sarangani. Mayong hapon. Salamat sa pagpaminaw Sir Eric Borses. Adiya sa Sydney, Australia. Maayong adlaw. Og Lito Bintoy. Jose Lito Bintoy. Mayong adlaw. Yung pagpaminaw sab. DYHP una sa lahat. Traffic Update. Ato i-check itong kadalana. Doon ba'y natala nga mga untoward incidents karong hapon. Ning adlaw nga Martes, Radiman Josephos Quijano, JQ. DYHP Tatak
RMN Report. Yes, salamat ka sa radyo man Aida, no? Atol sa gagi adinaw ang pila ka magkatanan dinhi sa dakbayan sa Subo ing kahapon sa Loga Martes tong namin sa kalimutan karon sa may Escario gikan diri sa may Cebu Provincial Capital moderita ang dagan sa mga karon ka Bagorasa apan masango lang kadiyo diri sa may eskina Framos Extension diri sa may Wanaus Minya pagabot diri sa padong sa may simbahan padong sa Gordo Avenue moderita ka Bagorasa samtang gikan sa may Gordo Avenue eskina o sa may Escario Extension padong diri sa may Cebu Provincial Capital moderita sa Bagorasa sa kahaponon samtang basab sa monitoring sa Cebu City Transportation Office ang Envilis Camarasa kita sa may Cebu Boulevard nakasatay kaon sa dagat sa masakanan padung sa may eskina Banawa ang pero Rodriguez sa napiktuhan sa kaon sa dagat sa masakanan padung sa may Virama Avenue ang Mango Avenue kaya sa may Finti Rotonda wari ko daw no padung sa may eskina Gordo o diri sa may eskina Chavez o Blahos diri sa may General Maximum Avenue ang MG Quinto Avenue kita diri sa may New Imus Road muli to heavy traffic karon napiktuhan ni ang New Imus Road padung sa may Babulo samtang ang MG Quinto Avenue kita sa plaza moderita ang dagat sa masakanan ang downtown area wala kabalakan na madaan din sama sa Colon, Pilay, Mapini, Panganiban, Hakosalim, Ligaspi wala ang kabalakan karagabaga orasa ang diri sa may South Kabayin ang Bakalso Pragal Morasa maihot ang dagat sa masakanan padung diri sa may Basak Pardo Highway napiktuhan ni ang ubos kabahin sa flyover do sa Mambaling o ubos o ibabaw kabahin samtang kiningdaan padung sa may seaside moderate to heavy traffic aron Morasa samtang SRP wala ko daw ang both side no gikan sa Talisay moderate samtang gikan sa may Plaza de Pisa sa Subtunnel wala kabalakan sa padung sa may Talisay samtang to sa gisuhid ang gasoline station kay karong adlaw basta Martes do may kausaban or rollback doon ay mo uminto pero karon na rollback doon ay uminto no? Uy, kumusta man diha? Ang krodo ni rollback ni kwanta pinga sa mga 20 centavos padali doon niya nabot na ni City City sa petrol gasoline station noon niya ang gasolina mao ni ang problema kay mi taas man uminto man ang gasolina Secretary Centavos Mandala o point Secretary 53 no onya ni kuan nag 82 na sa petrol niya so far 83 ang premium onya ang unleaded 82 onya ang crudo dunay 88 City ang crudo kasabag ra jungay anya panbisan pa ni ang atong nasuta karon nga ang ubang gas station mingaminga pero karing sa atong na iduaw mas ubay-ubay ni karon nagpagasolina So dire ni sa may Escario Street, no? Yeah, yes, kasama ka Radyo Aida, no? Doon sa may flyover, sa may Escario. Doon, affiliate sa may Sacred Heart Church, no? Oo. O yan, naka-full tank na ka diha. Wala na. Nilili lang ta. Oo. Wapay budget. Base sa simana mo, musos sa sani. Amal, napabutong musos, adihan ang tamutira. Uminto mga gasolina. Yawa ko ko natin atong forwards kay Isuber mga kuan may mahalon kay Corona magini. O karang Corodo kay ni rollback. Pero gasolina ni uminto man. Bumentaha ang diesel. Yes. Bentaha ang diesel kay ni Os yun. Kay ni Osman, no, ni rollback man pero gasolina mao dili bintaha. Oo. Kay ni uminto mag centavos ka sa mga Oo, so mag-ampo ta. Pero ang pangagtag sa uban ang handom mo uban nga kuan mo rollback no kay every Tuesday maganda ni sa Spana pero karon nakuan man o sa man ay umintog dunay rollback so man ni mga hinaot lang ta sa bagara joy da so semana rollback tanan so gasolina crudo kerosene uban pa ka sa bagara joy so pa man ato ga nausibran karmana sa kapono dinhi sa dakbayan sa Subo sa gapon sa pag-rollback o pagsaka sa produkto ug petrolyo kita sa kawas alang sa traffic update sa Radyoman Joseph Foscano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:30 sa kahapon ang pag-greet ko kasi mga happy birthday kang Amada Tan ug Oscar R. Campos nga nag-birthday karon. Oy, happy birthday sa mga nag-birthday April 28. Labi na nila ni Amada Tan o Sir Oscar R. Campos from Elmi, Monterde, Sarangani.
Samtang sa pikasbahin mga kasama, tag-init na po. Bakasyon ready na ba ang tanan? Daghan kaayong pwedeng buhaton ng atuon karon, pero sayang ang mga plano kung maigo ka sa bughat nga naay kauban nga pamaol, sakit sa ulo o hilanat. Pero dili man nato mag-control ang init sa panahon, natay diskarte sa bughat ug sa uban pang kadungan-dungan nga mga sakit. May diskarte Rexidol Forte. Kaya banatan dili lang ang bughat bisan pag naa kay kauban, nani kauban nga pamaol, sakit sa ulo ug hilanat. Mas paspas banat sa upat, faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Maunang kalutang init mga kadiskarte. Sigurado ka kanunay nga natay diskarte sa laing sakit nga pwedeng mo atake. May diskarte, Rexidol Forte. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpaminusab diya sa USA si Samantha Stacey Dallan Hill. Maayong adlaw nimo din ha. Diya sa United States of America, kamusta mo di amping kanunay? Claudia Nakwa Diaz maing hapon sa tanang staff sa DYHP and God bless you all. Desiderio Matidios maing hapon kas mga ida pag-shoutout ko taga Asinan, Baginbin. Palapon Leyte, naglinog ang DYHP Terso sa Malinog o Lad Matidios o Lele Cardillo Matidios na minaw kanunay sa DYHP. Salamat. Unya, nagkaminaw sa Johnny Reyes, paki-greet ka sa mga Aida. Always ginaminaw DYHP o IFM. Johnny Reyes Jr. ni taga Magsico, Fernando, Cebu. Happy Martes Day ka sa mga Aida. Shout out Papa Rick, Mama Alice, Dong Mike o gatanang nagpaminaw sa DYHP di sa Dungguan, Basak, Mandawi City. Oras sa 5:33 na DepEd o ang Department of Labor mohimo og job fair alang sa HSS graduate sa Central Visayas Senior High School karong Labor Day. Kasama mo sa Balita Radyoman Remart Pugoy. DYHP RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, usa ang Rehiyon 7 sa makabenepisyo sa paghahimuong nationwide job fair sa Department of Labor and Employment kon DOLE alang sa mga nagraduar og senior high school lukop nasod. Ang maong kalihukan sa DOLE inabagan usab sa Department of Education kon DepEd. Sa Central Visayas paghahimuon ang maong job fair sa Robinsons Galleria, Cebu City ug sa Island Central Mall sa Dao, Tagbilaran City, Bohol sa umaabot Labor Day karong Mayo 1. Gawa sa Region 7 ipahigayon usab kini sa uban pang mga rehiyon sa tibok nasod nga nagtumong nga makahatag og oportunidad sa trabaho alang sa nagkadaiyang senior high school graduates sa Pilipinas. Kasama mo sa balita, Radyoman Remart Pugoy, DYHP, Tatak Aremen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di panimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa Vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, dool sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at bang sa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 dool sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 ginagawa sa mga medical doctors. 7% ang gimo sa Life Extension sa USA o padayon ang libreng medical check-up Lunes ngadto sa Sabado, alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 sa mga cancer patients antos og respiratory problem girekomendara pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Sa si Norgons, pag-shoutout ka sa mga ida Himalalo, Negros Oriental. Unya, watching sub ka sa mga ida sa Alegria, Surigao City. Shoutout inyong tanan din ha.
Via Parilla, may hapon naminaw sa radio from Ormoc City. Flavia Nakwa Diaz, may hapon sa tanang staff sa DYHP and God bless you all. Dagan kayong salamat. At oras sa 5:36 na doon nga pa mga balita mga kasama DYHP Subunganan o DYHP News Updates sa ato pagbalik kuman sa mga pahinumdum.